Television for entertainment and development. This is the TED Channel. Okay na? Okay, mayong buntag na sabno. Sa ikaduha na to nga pagkikita karon diri sa istasyon sa TED Channel. O nagapasalamat po dako sa labing makagagahom tungod sa panahon nga iyang gihatag kanatong tanan, ilabi na usab kaninyo karon nga nagapatalinghog ni ining maong atong gitawag og relihiyosong programa. Isip usa ka pagpadayon sa atong naisgutan may tungod sa labing gamhanan nga ngalan sa Amahang Langitnon nga kini siya napamatud-an sa balaang kasulatan nga usara gayud kay niing sumala sa Zacarias kapitulo 14 versikulo 9 gibutang diha, "The Lord is one and His name is one." Sumala usab diha sa sulat sa mga buhat sa mga apostoles sa buhat kapitulo 4 versikulo 12 gibutang diha nga usa ra gyud ngalan nga gikan sa langit. Dayon mao gyud kanunay ni akong silbi kanunay paghisgutan ang kiningalan sa Ginoo tungod kay mao ra man gyud ni siya ang gikabilin sa Dios dinhi sa mga tao sa yuta haron nga maoy dangpan, no? Panahon sa mga katalagman, panahon sa mga panginahanglan, no? Ilabi na sa di kalikayan nga mga gitawag og mga balatian. So mga igsoon ining kabuntagon karon, dili na ako pagpakyason ang mga pagpasalamat labaw sa tanan ngadto sa atong gamhanan nga amahan nga mao si Papa Isos ang iyang ngalan namo sa mga agtang. Dayon mayong buntag sad sa tanan nga mga viewer karon kutob sa maabot na ining gitawag og TED Channel. Karon niya ako sa ikaduhang hugna haron sa pag tubag sa maong mga pangutana, no? Katong niaging mga Mayo City na nangutana lagi mahitungod sa nganong lagi kunong ibutang magi sa agtang nagsugo bagi kuno ang Ginoo. Okay, ari tay igsuon sa sulat niya sa Juan kapitulo 1. Juan kapitulo 1 Juan kapitulo 1 versikulo 12 atong patalinghugan ang maong pulong dinhi sa Juan kapitulo 1 versikulo 12. Brad Kiwan palayo ko kuan Brad kay bura og kuan kayo kinin Juan 1, no? Juan 1 sige. Ako lang basahon ha. Juan kapitulo 1 versikulo 12 gibutang dire, "Apan sa tanang midawat kaniya sa tanan nga mituo sa iyang ngalan kanila naghatag sa kagahom nga mahimo silang mga anak sa Dios." Isip usa ka nagahisgot, no? Kay giingon diha dili man kay dawat ingon nga accept kundili giingon sa Biblia sa pinulong English receive. Sa to pa receive gyud na gyud kay gidawat. So kining ngalan nga gidawat namo dili kay ingon accept lang kundili receive pa gyud. Muna nga isip nga gidawat dunay gibutangan nga mao ang among mga agtang. Pareha bitaw aning nay mohatag na tong kwarta, no?
Muhatag kwarta atong mama, di ba ato mo gina isulod sa bulsa. So ang purpose nga doon na kay bulsa o pitaka haron nga ang kwarta nga gihatag nga imong na-receive sa imong mama isulod din nga na sa pitaka. So inanasad ang Ginoo, nagsugo siya nga kanang imong gidawat nga ngalan ipabutang gyud sa agtang. Kay nga naman unsa man di ay katuyuan, no? Nganong ibutang man gini siya sa agtang. Okay. Arita sa usa ka libro ni siya sa kuan kaning Katoliko. Dayon nalipay sad ko kay medyo bura og kining natabangan pud mi ba, no? Ug mga referensya tungod kay mangutana man gini mga tao asa mabasa unsay mga ebidensya nganong ibutang man gini sa agtang. So atong patubagon ang usa ka libro sa Katoliko atong gisulat atong 1942. The Catholic Biblical Association 1942. Dili ako gasulat ani ha. Kay natawo ko sa 1970s na dayon kining mong sulata gisulat sa mga gitawag og Catholic Biblical scholar, may scholar gahimo ani. Gibutang man siya prepared by the Catholic Biblical Association gisulat atong 1942. So atong basahon igsuon diri sa pahina 664 taman sa pahina 665. So unsay nasulat dinhi? Dili kini among sulat ha, kun dili ila kining libro nga atong na kuan kining na so to pa na diskubrihan nga ang mga writer diyan ang Katoliko day uyon, no? Tungod kay ang ilang libro nagtug-an man nga ang silyo sa buhi nga Dios usa ka panalipod. So ang pangutana ato ni Age dunay nangutana ato ni Age mahitungod lagi ini ngalan nganong ibutang gisagtang. Ningon siya dinhi sa pahina 664 gibutang. The seal of living God is an emblem of security, no? Security ito pa tigpanalipod o manalipod. This symbolism is taken from Ezekiel 9:4, servants of our God. The faithful who are to be marked as slave were branded probably with the name of God and the Lamb. So sang maong libro isakto gyud kaayo nga nagtug-an sad sila isip usa ka suporta, no? Suporta sa pulong sa Dios ug ang maong pulong kami ang napahinungdan tungod kay kami man gyud ang nagabuhat niini. Gibutang treo, the seal of living God is an emblem of security. This symbolism is taken from Ezekiel 9:4, servants of our God. The faithful who are to be marked as slaves were branded, probably with the name of God and the Lamb. So the servants of God, both Jews and Gentiles, are preserved by this mark from the cataclysm of the last days. So karon panahon na nanagita sa katapusang mga adlaw. Tungod kay ato nang nakita ang mga inunta nga nag-anam-anam nga mga katumanan sa propesiya diya sa Biblia ilabi na sa pinadayag, no? Gingon risad sa pahina 665 gitawag dinhi gibutang dinhi. The sealing is an assurance that all God's servants will be saved in the time of trouble. So sa maong sulat nila atong nakita nga pabor sila o uyon ang mga Katoliko sa among ginabuhat nga sa diha ang Juan kapitulo 1 bersikulo 12 gibutang diha kay sa tanang mituo
og midawat sa iyang ngalan. Doon na sila'y panahon, doon na sila'y katungod, doon na mahimo na sila nga mga anak sa Dios. So sumala usab sa libro sa Katolikong atong gibasa karon nga ang silyo sa Dios sa among agtang us dili lang kay panalipod kundi ilhanan di ay nga kami gitawag og mga alagad sa Dios. Den dili kay alagad-alagad lang og sa kuan pa dili huyang kay gitawag man ni diri og the faithful. So faithful gani gitawag og kuan pa na siya murag pitbull ba dili siya pasabot ng pitbull. Basta kay pitbull, no? Dili pitbull ha. Faithful. Sa to pa matinud-anon who are to be marked as slave were branded. So dili lokal, no? Silyado gyud na sa to pa ug sa kon pa sa mga item para sa kalibutan, mga genuine, dili lokal, dili ordinaryo lang, kundi gitawag slave were branded. Probably with the name of God and the Lamb. So ang ngalan gyud sa Dios ug ang ngalan sa anak sa Kordero o sa ramay ngalan sumala sa tong mensahe atong mga niaging mga adlaw nga ang kaningalan sa amahan mao ra po'y ngalan sa anak. So gibutang diha dili kay para lang sa Hudiyo, no? Kundi alang sa tanan kay giingon riyo. So the servants of God, both Jews and Gentiles, are preserved by this mark from the cataclysm of the last days. Ningon pod ang sunod nga panid sa pahina 665 gibutang dinhi, the sealing is an assurance that all God's servants will be saved in the time of trouble. So muna maigsoon, siguro anam na nakog tubag ang pangutana atong usa sa mga atig paminaw, no? Atong nangaging dinhi ko. Inaot nga naminaw siya kaharon sa mga malandagan yang unahuna ug unsay tuyo ngano ang ngalan sa Ginoo, ngalan sa Dios, labing ngalan sa labing gamhanan nga ang tuyo ani ibutang sa agtang usa ni siya kadakong panalipod. Dayon usad sa ni siya kailhanan nga tinuod nga servants of God. Ug dili kay kana lang gitawag pud og kanang mga matinud-anon. Dayon kanang marka usa ka timaan nga gitawag ni og branded people of God. So ari na sabta igsuon sa laing libro no sab isip usa ka pamatuod. Gayud mo tubig ng bilang kay karon usa na to. Isip usa ka pamatuod butang ko. Sa lain na sad nga libro atong abrihan sa libro sa gitawag og Concise Bible Dictionary sa pahina 700 lain na usab nga nagpamatuod may tungod aning silyo sa Dios nga nasa mong agtang. A seal is often employed as a witness and proof of genuineness. So ang silyo ay naghulagway pud o nagsimbolo nga usa ka witness and proof of genuineness. Ato pa genuine gyud, no? Og sa pisa pa ni bura og original. Og sa pisa pa ni og sa kwan pa Japan gyud, no? But dili gyud ingon nga lokal. Then gitawag na pulisya dinhi sa ubos, the gift of the Spirit is the seal. But the seal is now the distinctive mark of those who are of God. Ikaupat, believers only are sealed in virtue of their faith in a Savior who died for them and rose again. So ang silyuhan lang, ang kanang mga sinilyuhan, ilhana na sila nga mga believer gyud, magtutuo gyud sa iyang ngalan. Dayon, the seal karong panahon na. So dili ni kinahanglan sa unang panahon kay wala pa man ang mga katalagban. Ang mga katalagban dili man para sa unang panahon. Kundi ang maong tagna
preparasyon man guni sumala sa atong gisgutan nga dokumento nga preparasyon ni siya sa mga katalagman nga maabot, no? Muna nga ay mo katingala karon nganong karon nga panahon ligawas gyud ang mga pinatikan nga ang patik sa agtang dili ingon nga pakubol sama sa nauban, ingnon ta nga di kuno madutlan, mingon tag kuno kay di man gina tinuod dutlan gani ang Ginoo nya miingon anong tag di ta madutlan, no? So usa na siya kailhanan nga ang Dios sumala gitawag diri, but the seal is now the distinctive mark of those who are of God. So klaro kayo ang mga libro ang nagtug-an, no? Nagpahibalo nga nagpasabot ngani sa matag usa ka tawo nga kining silyo sa Dios among agtang nga mao ang iyang ngalan gayod nga gamhanang ngalan usala ni kadako keng paniguro alang sa mga katalagman nga mahitabo karong mga pipila ka mga adlaw. So niingon sad ang Biblia kinsa may laglagon, no? Ang silyo dako ba kining katabang karong panahon na. So ang tanong pangutana nato na unsay purpose pa sa lain nga nganong nga naamang gitay ngalan sa Ginoo sa agtang gikinahanglan ba gayon. So sumala sa Pinadayag kapitulo 9 bersikulo 4 giingon dinhi, no? Dili ko giingon ha, usa ka anghel nag-ingon ani nga kining gitawag og 7 Great Tribulation tingali burag ikalima ni siya nga ikalima nga tungloling o ikalima ba ning tribulation o kasakitan, dagkong kasakitan kay pito man ni siya. Gibutang lang dinhi sa bersikulo 4 sa kapitulo 9 bersikulo 4 gibutang dinhi gidid-an sila sa paglaglag sa mga balili o sa kakahuyan o sa bisan unsang tanom makalaglag lamang sila sa mga tao nga walay patik sa Dios diha sa ilang agtang. So mula may igsoon ng mga tigpaminaw ay lang mo pagkadismaya, no? Ay lang mo pag-ingon nga madiskorahi mo tungod kay wa mo'y ngalan sa Ginoo sa agtang, ngalan sa Dios. Panahon na, no? Panahon na nga pwede nga mudawat mo tungod kay ang maong propesya sa Biblia mao karon ang katumanan tungod kay sa dili pa maabot ang katapusan tunay dagko og mga ngilad o mga ngilngid nga mga hitabo dinhi sa yuta gani kining COVID-19 karon sample na ni pero dili ni ingon nga like COVID-19 na butang sa Bible ha kun dili sample na siya ang kining kuyaw og matuman ning gitawag og 7 Great Tribulation. So kining patik sa agtang sumala sa Biblia og referensya usa ni siya kadako kayong panalipod sa diha nga sa atong pagpangalagad makalahutay tahangtod sa katapusan. Tungod kay sa dili pa moabot ang katapusan adunay mga dagko nga mga katalagman nga mahitabo dinhi sa yuta ug ang mapahamak ani ug ang magantos ini o ang mga biktima ani mao lang tong mga tao nga walay patik sa Dios sa agtang. Sumala sa Biblia atong basahan pag-usab gidid-an sila sa paglaglag sa mga balili. So ay mong kabalaka na mabalili ka na mga tangkong ninyo, mga utanon, kamunggay o bisan unsa, no, nga mga lunhaw. O sa kakahuyan o sa bisan unsang talom. So bisan unsang talom ha. Di tambalaka na kaya naman di gyud na maunsa. Ang ilang laglagon gibutang dire makalaglag lamang sila sa mga tao nga walay patik sa Dios diha sa ilang agtang. So ang mga isusyanon sama namo isusyanon. Dili sa dili pug kumingon nga kaming tanan dunay patik, no? Pero depende na nganuman kung gusto kang makalahutay hangtod sa katapusan kay niingon ang Mateo kapitulo 10 bersikulo 22 nga dumtan kamos tanang tao tungod sa ako ngalan, no? Tungod sa ako ngalan. So ngalan sa Ginoo ang hinungdan nga magdumot ang mga tao. Dumtan kamo sa tanang tao tungod sa ako ngalan apan ang mulahutay hangtod sa katapusan maluwas.
So ang katulang doon ay patik sa Dios sa agtang. So painomdom sa tanang mga isosyalhon, no? Nakabalo naman mo nga importante gyud ang patik. Ano mo paglangan-langan tungod kay unyag pananglitag mahitabo ni og mga adlaw. Di ba sunod semana dayon nagpalangalangan ka, no? Pananglitag mahitabo na ugma, no? Ayaw ko nag dili ka maapir kay bisan pag kapila pagkabunyagi iningalan sa halangdong amahan, no? Dayon wala kay patik sa Dios sa agtang. Dili gyud ka makaikya sa maong silot tungod kay ingon diri makalaglag lamang sila sa mga tao nga walay patik sa Dios sa agtang. So kung doon lang kay patik sa agtang sumala sa Biblia ug referensya makalahutay gyud ka sa mga mga katalagman nga igabubo dinhi sa kalibutan. Survive ka. Then aduna na kay katungod, so ang makasurvive mao lang gitong makasulod dito sa gingharian sa langit. So atong basahon ni karon, no, daghan kay nangangkon, no, labi na subang sikta, wala lang tamanaway. Tungod kay sa ilang pagunahon na nga langit na gid kuno sila, no. Adto na gid kuno sa langit, puyo gid kuno sila sa langit. Gani dunay kanta sa bata pa ko nga balay ko sa langit, taga-sidlak-sidlak. So daghan kayong naghandom og nagdahom nga moadto gisiglag sa langit. Pero atong tan-awon og kinsa gining makasulod sa langit. Mga pinatikan ba ni o wala ba'y patik. So sumala sa maong saysay sa maong Biblia referensya nga ang patik sa Dios sa agtang mo ni usa ka butang diin makalahutay ta, makalabang ta sa dagkong mga katalagman sa yuta. Og ikaw lang, og katulang dunay patik, mao'y makasulod diha sa maong gingharian sa langit. Atong basahon ang Biblia, og tinuod ba ni atong gisulti? Arita sa Authorized Version. Okay. Atong basahon. Pinadayag Kapitulo 22 versikulo 3 ngadto sa 4 gitawag dinhi kagibutan ni wala na itunglo. So dito sa langit niya may tabo ha, wala na itunglo apan ang trono sa Dios o sa nating karnero maanaan niini og ang iyang mga sulugoon moalagad kaniya. So kinsa man ni mga sulugoan na o gingon sa referensya nga mga alagad niya. Sa 4, sila makakita sa iyang naong ug ang iyang ngalan manaa sa ilang mga agtang. So ang survivor makasurvive sa maong mga dagkong katalagman nga mahitabuon niya dinhi sa kalibutan. Mao lang katong mga tao nga nagbaton sa silyo sa Dios diha sa ilang mga agtang. Bueno, agi pag padayon, no, sa mensahe karon nga gisgutan may tungod aning patik sa Dios nga mao ang iyang bugtungalan, no, nga iyang ipabutang sa agtang haron ikaw makalahutay hangtod sa katapusan, no, hangtod nga og ikaw ra mo ay gitawag katulang pinatikan sumala gingon sa Biblia, dili ako ha. Ato na biyang gibasa ang makasulod gyud dito dunay gyud ilhanan ato gi sila makita nga sila gyud. So katurag yung dunay ngalan sa Ginoo sa agtang. So agi pagpadayon, no, kining usa ka ngalan sa Ginoo amo ingon ko yung tanan nga dili gini siya ingnon nato nga ang ngalan sa Dios moingon ta karon nga Hinebro sayop ta. So moingon ta karon nga Hebro ang ngalan sa Ginoo Hinebro dili kanya naman. Ang Dios walay sinugdanan o walay katapusan. Siya naghimo sa tibok kalibutan. Sa wala pa niya mabuhat ang kalibutan na ana siya. Kasi siya may gihimo. Nala ang iyang ngalan. Karon og mingon ka nga iyang ngalan Hinebro, na masayop yung kaking naman. Wala pa Hebro niya ng panahon na. Sa paghimo niya sa kalibutan, wa pa tao sa to pa, wa pa Hebro. Wa pa Griego, wa pa Latin, wa pa English, wa pa tanan, wa pa Tagalog, wa pa tao. Pero kay siya may gahimo, nana siya, og nana iyang ngalan. So dili ta maingon karon nga ang ngalan sa Ginoo, ang ngalan sa labing gamahanan Hinebro. Ayaw. Sayop ta diha kaya naman.
wala pa mataong Hebro na ng Ginoo. So kung kag Hinebro ang but pasabot ay ang Ginoo ang amahang langiton kuan siya kining Hebrohanon siya o ayang duna pay labaw niya iyang papa Hebro kay may kag Hinebro ay ngalan. Samot na nga dili pud Latin, dili pud Griego, dili English, dili tanan. Kining ngalan sa Dios sumala gingon niya sa Salmo kapitulo 135 bersikulo 13 nga kining ako ngalan handumanan sa tanang kaliwatan hangtod sa walay katapusan. Sa tupa kumon. So ano lang nahitabo nga ang unang katawhan niya Israelitas ug didto gipadayag ang iyang gamhanang ngalan. Tungod kay Hebrohanon man ang pinulungan sa mga Israelitas mo na gitawag og common dialect nila. So dito gisulat ang ngalan sa Ginoo dito sa pinulungang Hebro. Pagsulat ani nga sa pinulungang Hebro ni porma ginisiyag upat ra gyud ka letra. So imagine ha, upat ra gyud ka letra. Ug muuno magani kana delikado na kay ang Hebrews Bible, ang Hebro nga pinulungan wala inigsulat sa ilang pinulungan wa gid di ka kitag bawil. Pero adunay sound. Do na ganay sound ang utot ngalan pagahinoon, no? Do na gani sound ng mga langga maningog. Unya ang pagsulat ninon sa Biblia ang Hebro wa na hinunay sound. So ug imong tan-awon ng Hebrews Bible gisulat man gyud ang way bawil diha pero dunay mga bawil sound sama ng yod, no? Dan ug imo i-transliterate ka ng yod for magway sa ilaha na bawil na siya. So muna sa gingon ako ninyo nga kining ngalan as kong agtang gisulat lang siya sa pinulungang English, language sa English, kay haron ang tanang tao sa kalibutan makabasa og makasabot ani nga lana. Pero kung Hinebro pa ning pagkasulata, katong yod hiwawhi, katong ilang karakter di kita kabasa. Muna kung akong butang po ning YSWH, na dili po na mabasa kay nga naman nag-spelling ramang ka. Alalag niingon kag ang ngalan sa Ginoo si YSWH, nag-spelling ramang ka na. So basa ha. Muna para nga maklaro gyud ang YSWH, gisulat gyud na dito sa common nga pagkasulti kining gitawag og common pinulungan karon, international language, mao man gini English, so para mabasa sa tibuok kalibutan. Mo ni purpose nga nung gi-in-English nako pagsulat kining naasa mong agtang haron makasabot ang tanan. So kung ako po ning Grigohon pagkasulat, di po mo kabasa. So para nga makabasa ta tanan, makabasa ang mga tao, ginani pagsulat kay mao man gyud nay pronunciation sa Hebrew, Greek kay ang original nga Biblia nga Old Testament Hebrew man to. Upat na ka litra, mo na siya nga Isos ang paglitok ug sa Griego sad ang kay original nga pagkasulat sa New Testament Griego man na. So akong gisulat usab gibalhin ang ilang ang alphabet nila ngadto sa English muna nga ang pag-pronounce ug ang paglitok mo ra gyapon. So kini ngalan sa amahan usbon ako mao ni ang ngalan sa anak ha. Ang anak ni angkon gyud ang Mesiyas mingong ginawa siya kaugalingong ngalan kundi ang ngalan nga iyang gidala mo to ngalan sa amahan. Muna karon muna ngalan sa amahan o ngalan sa anak kining Isos nga inyong nakita. Bueno, sa sumala sa atong mga saysay, no? Ang kanang mga ngalan ng mga hinimog tao sama sa Yahweh, Jehovah, Jesus, no? Adonai, Elohim, o bisan sa ngalan, mga Allah, no? Mga ngalan na siya nga mga hinimo lang na siyang tao. So wala ginigahom og dili ginimao ang original nga ngalan sa atong labing gamhanan. So adunay mga tao sad sama sa ubang sikta. Ang ilang gihimo sigurista. Amay man siguro gyud para bitan mo patad kag sweet trees bitaw. Tagaan kag lumiro sweet trees, maniguro man gyud ka. Muna nga imo gyud rambulon. So tanawang isa kalumiro, inigrambol na, mahimo ng unom o mahimo bang pila ka buok. So kining ubang po mga pundok karon, no? Ay noon, dili man ta matingala na nila kay naniguro magina sila. Muna nga San Pedro na tanangalan, dawat po sila ng Isos, dawat po sila Yahweh, Yahshua, tanan-ana, usa na diha. No, dawat to na kay paniguro gina nga para nga di gyud sa kuan pa ba makadaog gyud, maigo gyud. No? Okay na siya. Okay na siya kung atong huna-hunaon pag-ayo
Pero mo lagi lang malangan ka. Kay kung mag-ampo ka nga gamito nimo tanangalan, imbes mahuman kag ampo mga 30 minutos, 20 minutos, maabot na lang po kahinog isa ka oras og ginampo nga naman daghang magkangalan sang piton. Ha? Ay wag isipyat po kay nga naman maapil maganingalan nga Hesus nga tinuod. Pero ang pangutana ni mura ni problema karon og dawaton nimo tanangalan. May lagi og pareha ka na ko dakog agtang kay pwedeng masulat ng pulo ka bukngalan ato isigutan ngalan. Yahweh, Yahshua, Yehoshua, Yeshua, Adonai, Elohim, ay kining Jesus, o Jehovah, Buddha, Allah, butang tagpulo. No? So kining akong agtang pwede man butang pulo ka bukngalan. Pwede ni sibo ni. Pero ang problema lang, unyag ikaw karon og gamay imong agtang mura ra kada kag agtang sa lamok, palog sana maigo usa ka bukngalan. Muna nga atong buhaton lang untaan kay usa ra may ngalan sa Ginoo, usalay dawata. Kay makasala man ka kung maghiskot kag laing ngalan. Atong testingag abri sa Exodus, ug muuyon ba ang Ginoo nga daghan imong sangpiton nga ngalan. Sa Exodus kapitulo ato sang testingan og abri kay mura og masipyat niya ta, no? Exodus budget lang ha ato sang panon kay lisod kay kung masayop ta karon pagkuan kanang pagsulti, no? Sala man gyud kung maghisgot kag laing ngalan. Exodus kapitulo 23 bersikulo 13 atong leon ha 23 Exodus 23 bersikulo 13 atong patubagon ang Biblia ug uyon ba sa Ginoo umusugot ba siya, no? Nga sangpiton siya ning daghang ngalan. Kay pung pasuban god maniguro man sila kay daghanon lang ngalan para sure god. Pero sa gingon sa Ginoo sa kapitulo 23 bersikulo 13 ngun siya la, og sa tanan nga giingon ko kanimo bantayan mo. So bantayan ginato dinhi, ha? Og dili maghisgot sa ngalan sa uban nga mga Dios ni ipadungog kini gikan sa imong baba. Ay ikaw na bahala, ha? Ang Ginoo ay kuan siya kining stricto po siya, no? Pareha po siya ning tao nga stricto ba nga dili gusto nganlan og laing ngalan, ha? Ningon ang Biblia og sa tanan nga giingon ko kanimo bantayan nimo, dili maghisgot sa ngalan sa uban nga mga Dios ni ipadungog kini gikan sa imong baba. So bawal gimulitok ta og laing ngalan, no? Lain nga ngalan sa mga Dios, kanang mga Dios Jehovah o mga Dios man sila gyapon. Mo na ingon sa Biblia, palitan anak ko nimo, mangutanan ko nimo. Uyon ba ka nga imong ngalan gwapo kaayo? Winston ang imong ngalan, ako ka ang gagtamuslo. Tawgon ka na ako guan ganing bulantoy. Nga doon na kay gwapo kay ngalan. Sik ako naman burag ako lang dili man kay ko stricto kayo pero burag og tawgo na pugo ng ngalana nga labi na ingno dag kawatan pastilan ang atong ngalan bis Romeo tawgo tag kawatan suko kita. So inana sa lang Ginoo, no? Pinumdum lang nato mga tao nga sigurista. Yung gusto ang tanang ngalan dawaton para gyud nga kuan kanang di gyud masipyat. Pero ningon ang Biblia sipyat ka. Sala gyud ka kaya naman the Lord is one and His name is one. Nga daghang kinangalan ni mong diskutan. Wala mo na yung problema karon, no? Okay lang na siya, pero ang problema na karon kay kinanglan man gyud tagpatik sa agtang. Kay gusto man ta mo lahot sa katapusan, kay mahadlok man ta maapil ining mga katalagman nga giskutan din Hadlok kanit tanang COVID, no? Hadlok kanit kanang COVID, mas mangani, magwantis mangani, no? So ang atong gobyerno hadlok ka sa COVID. So
muna hadlok man kag COVID, yung samot na kung ibubo na ning 7 ka katalagman, 7 ka hampak nga ngilad kay gitawag og 7 retribution. Una gikinanglan man ani gikinanglan man ani nga patik sa Dios. Ngayon, musugot ka, kay sigurista man ka. Daghang kingalan nga ibutang nga nas mong agtang. Na, basta kay mausab ginandagwan mo ba? O ibutang ning daghang ngalan si mong agtang. So, usa lagi ang ngalan, kaningo man ang Biblia, usa ra ang ngalan sa Dios, o usa ra po isang piton. Kay, klaro man kayo na, nga siya dili ko gusto. Diya po sa napulo kasugo, sa Exodus gyapon, sumala siyang pulong, doon sa Exodus Kapitulo 20, versikulo 3, lingon siya din dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa tubangan ko. So ayaw ko no pag-practice, ayaw ko no pagdawat anang mga lain nga Dios. Dayon, dili mo iyokbo imong kaugalingon kanila. So dili ka pwedeng mo simba na anang dili tinuod nga Dios. Ni karon, simba ka ng Yahweh. Ako na nang ipaday ka ng Yahweh. Migula na ang tuig 600 to 1,000 BC. No? Di gina may ngalan sa manluluwas nga no? Di gina may ngalan sa man nga naman. Klaro man kayo sa Biblia nga ngalan sa man, 4 lagi ka litra. Gibutang ang nagbawil. Nya ang gabutag bawil na ang mga Hudiyo. Di man ko sila kasabot ng ngalan sa Ginoon makabasa. Muna nga, ilan lang gipasulagmaan? Anang Jehovah pod. Natawa man na, namugna man ang 1518. Gimbinto lang sa Kasanto Papa. So ako lang ipasabot nimo. Ninyo. Kanang Yeswa. Kanang Yeswa migula na sa 1930s. Ang gahimo na si Angelo Betraina. No? 1930s. Kanang Yeswa kini lagi mga Hudiyo lagi kanang nasubraan kayo pagka respeto sa pinulungang Hebro ba. Abi na kanang Yahweh katong mga karaang Hebro sa una mo naghimo ng Yahweh. Ilan na po nang giputol. Ang niya may gibilin ang way, gilagpot kaya naman, kanang way, di na Hebrew God, kana ramang niya, mistiso man ang Yahweh. Kombinasyon na sa ngalan sa Hebrew o sa insect, kanang way, ang ngalan ba ng insect. Muna ilan nang giputol, giwala, giwagtang ng way, gibilin ang niya, nagisumpayan, nagswa. Inasimbol na ngalan na kanang Yaswa. Gamanan din na. Kamo kita naman kadungog naman mo na, kabalo naman mo na, wala yung sumaygahom ko na ang ikapakita ninyo. So kana pong Yeswa, wala ko manghilabot ha, kundi nagtug-an ako tinuod, dokumentado ta. Kanang Yeswa gikan sa ngalang Yehoswa. Nya kanang Yehoswa mistiso gyapon na siya. Kaya naman doon na po yung ngalan sa insik ana. Kanang ho day. Insik man sa ho, insik man ang ho. Ilan ang gilabay na sad. Imbis Yehoswa, ilang giwala ang ho, nahimo ng Yeswa. Sayop din na. Unsan tuig kami gawas na? 2002. 2002. Karon pa mo kadungog ng Yeswa, no? Siyempre naman, mugi ni paggawas na 2002. Magulang pa akong anak-anak na magwangan. So, wagi na yung magahom. Isod po kayo nga ito ng pandawaton mga lanang mga hinimo lag tao. No? Di gina makatabang, di gina makaluwas na to. Nga naman, usara ang ngalan nga gikan sa langit. Katungalan sa amahan nga mo'y gingalan usab sa anak. Demoni kini ang gipatik sa mga agtang. Kaningon ang Juan Kapitulo 1, versikulo 12, kaysa tanang midawat o mituo sa iyang ngalan. Midawat ha sa iyang ngalan. So kay gihatagan ka ngalan, imong gidawat, ang pangutana, asa man na may butang, may man og pagkaon na nga gidawat nimo kay ibutang nimo sa plato, may magkwarta na ang imong gidawat kay imong isud sa bulsa, ngalan man na, doon ay butang sa imong lawas nga butangan siya nga gitawag og lugar diin siya ibutang. Nagsugo ang Biblia. Ibutang gyud sa agtang. Atong tan-awon sa Deuteronomio
nga iyang gipahibalo daan, no? Kini nahitabo dis katawang Israel. Kang Israel sa unang panahon sa diha nga silutan na sila sa Dios, muna nagsugo ang Dios sa usa ka tawo sa pagpamatik sa agtang. Dayon human og patik ana gisugo na puto niyang mga kilir, ning siya patyan niyo ang tanang tao katong walay patik sa agtang. Pero kung makakita mo nga dunay patik sa agtang, ay niyong hilabti. So muna sa karon dayong katapusan, kining gitawag og 7 tribulation, pagbuot ni sa Dios. Muna nga siya nagbuot ani pero naghatag sa siya usa ka pamaagi para ang katong midawat og mituon niya pabutangan yung ngalan sa agtang karon dili maapil sa maong katalagman. Atong basahan ang Deuteronomio. Ibutang yun ni ngalan sa Dios nga atong dawaton. Okay. Deuteronomio Kapitulo 6 versikulo 8. Gibutang din kini usa ka ngalan sa Ginoo, sugo niya. Og ihigot mo kini sa nga timaan sa imong kamot, og mamahimo kini nga timaan sa agtang sa tunga sa imong mga mata. So muna tanawa ko agtang. Di ba ibabaw sa mata mo iingon sa Biblia. Ay ibabag abi kay agtang man may butangan, magpataka lang putag butang. Muna ang Biblia nagtugan unsaon pagplastar yang ngalan. Ha? Dili butang si babaw, di butas kilid, di butas ana di takilid usa na ibabag di mo. Kun dili gibutang diri og mamahimo kini nga timaan sa agtang sa tunga sa imong mga mata. Muna siya ay insakto o proper good nga butanganan. Kay og kwarta pa lang gihatag, ibutang mangginas bulsa, no? Kay gidawat man mong kwarta. So muna maigsuon nga usa ka pagpamatuod nga dili ingon nga useless o way pulos kining among ginahimo. Kung pa sa uban, gahugaw-hugaw lamang ka. Lagi. Hugaw lagi, pero kung mahitabo na ni ugma o sunod adlaw kining ingon sa Biblia nga ibubo niya ang kaligot-got. No? Ibubo niya. Karon ang pangutana, wala ka modawat sa ngalan sa Ginoo, wala ka magbutang dan og preparasyon o panalipod nga ibutang sa agtang. Asa man kapunta, man katago. Kaya gingon niya, makalaglag lamang sila sa mga tao nga walay patik sa Dios diha sa ilang mga agtang. So sa gingon na nako kini mga lana, no? Kining gikan sa Yahweh, no? Dayon doon ako'y pahibalos kanginan. Doon ay pundok sa Assemblies of Yahweh, Assemblies of Yahweh nga makigdebate. So ako siyang gingnan nga i-public debate na nato karon atong may padungog po sa mga tao. Kay atong tan-aon nga kinanglan nga imog yung barugan tungod kay kini mga tawhana manggong Assemblies of Yahweh, Assemblies of Yahweh. Naghimo ni sila pasipala sa ngalan sa labing gamanan. Kay pung pa nila kini kuno ngalan nga Isos nga nasa mong agtang kabayo kuno ni. So kinanglan mangandam gyud ka, mupagawas gyud kag dokumento, no? Isip usa ka pagpamatuod at tubangan sa publiko nga kini ngalan nga Isos kabayo ni. Pag dili gani ka makahatag og dokumento at tubangan sa publiko, problema na nimo. Kini ingon ang Biblia, ang magpasipala sa ngalan pagapat yun gayon. Dili ako gisulti ana, ha? Dili ko yung gihadlo kanako, kun dili gipahibalo lang kanako nga kini ngalan nga imong ginganlan ug dili mao, kikinalan mo pagawas yung ka og dokumento pamatuod nga kini siya kabayo ni ngalan nga Isos na asa mong agtang. Bura man og nahagit magig ko kay ngano man silang ka andako keng pundok sa kalibutan ang mga Romanong Katoliko, dako ka na nga pundok, pero wagi sila kapasipala iningalan nga nasa mong agtang gani midayeg pa ganing uban.
Midahay kay nga naman ilang libro gyud nagtug-an nga ang makatawhan sa Dios sa kaulahian dunag na ngalan sa Dios sa alang agtang. Kini nung Assemblies of Yahweh nga ambot lang, no? Unsaon ka na ninyo pag sagang ka ng giingon sa Biblia nga patyon gayod ang magpasipala sa ngalan sa Dios. Ha? Dili ako'y kasulti ana. Kanang pundok ng Islam, wag na magpasipala ani ngalan na. Nakailagi sila ani nga na nagtuog yun. Tungod kay dili basta-basta kiningalan sa labing gamanan ibutang na sa agtang, no? Mga matinud-ano na sila kabalo gyud ana, bidayeg pamanggan ng uban nga nasayod pero kining Assemblies of Yahweh mga wa gini batasan, sige lang ipagawas na, no? Agiton taman mo ipagawas kina kanang imong gipamatuod nga ang ngalan nga naa sa mong agtang nga Isus kabayo na. Magpaabot ko kay doon naman tayo schedule, no? Pag matud-an ganit nimo nga kiningalan nga naa sa mong agtang kabayo ni muulan ko. Pero kung di gani ka kapamatuod, naran yung mupadayon bumugdili basta kay ang langit ng amahan nanumpa na. Nagsulti siya siyang pulong din sa Biblia nga siya ang magpasipala sa ngalan sa Dios pagapat yon gayon. So mura na siya, no? Ako wa man ko kailan nimo, ikaw na kailan man kanako. Pero sa imo lang gipangandak nga kiningalan sa kabayo, ipagawas yun na, ngalan man kanis kabayo. Kay dili man ka pwede nga magpataka na lagyaw-yaw. Kaya ako rin nag-istorya ko din wagi ko gipataka yaw-yaw, nag-istorya ko tinuod base sa Biblia og referensya. Bahala na ang tao masuko na ko basta kay ang akong pagpamatuod dili akong kaugalingong pulong kundi ug unsa ang nasulat sa Biblia ug sa mga referensya mao na ang akong gitudlo ug akong gisulti dinhi sa kahanginan. Kay ang tuyo nako, no? Kay ang bisan si Papa Jesus nagsulti, I am God, there is no other God. So muna nga gipasabot nako base sa mga Biblia ug referensya nga kining mga gods nga nanggula nanungha sa nalain-laing tuig ug ang mga dunay mga tawo nga naghimo ani igo lang kung gasulti, no? Igo lang kung gapahibalo mahitungod ani mga lana nga dili gini siya mao ug dili gini siya mao ang tinuod ug dili gini mao ang gamhanan nga ngalan. So mga igsoon sa mga kaminan, no? Sa sunod na tong kita lugang pang mga kasayuran sumala sa mga naisulat then doon na pa yun ang sulat diha nga ako pang ipaibalo ninyo. No, karong adlaw ako lang gitubag ang maong pangutana atong Pizza City, no? Human ko nagwali din na manggoy nangutana nga nganong isulat man ginangalan sa Dios sa agtang, nagsugo ba kuno ang Ginoo wala ba? So karon tingali ang nagapangutana ato hinaot pang naglantaw siya, naminaw siya sa akong mga esplikasyon nga kining among gihimo sugo ni sa Dios, no? Sugo ni niya kay sumala sa gibasa balik lang ning tanaw ang live katong gipangisgutan ako nga mga dokumento, no? Bible Dictionary dayon katong gisulat atong 1942 mga Catholic scholar, no? Nagsulti sila sa tinuod kanay sila god ang nagsulti ana sama ng mga Catholic scholar gitawag og the biblical kanang nag-study ang Bible mga Katoliko kanhi atong 1942 ilan nang gisulat. Nagsulat sila na, nagsulti sila na dili para sa ilang panahon, no? Kundi ilang gipahibaludaan sumala sa ilang sulti nga alang ni siya sa katapusang mga adlaw. Preparasyon ni siya sa diha nga ang Dios mosilot na sa kalibutan, ang Dios naghimo sad og paagi para ang iyang katawhan
masalbar o maluwas sa maong silot. Inumdum siguro mo sa nahitabo sa panahon ni Noe. No? Tanawa, sa pagsilot niya sa kalibutan, nagsugo po siyang Noe. Noe, paghimok arka, kay silutan ang kalibutan. Dayon, pagsilot niya sa kalibutan, ang nakasakay sa mong arka, mo po nasalbar. So, ilan pong panahon na. Sa dili pa na ibubo ang mga katalagman, gitawag og 7 Great Tribulation, dinhi sa kalibutan, nagsugo sad siya nako nga pabutangig patek haagtang ang ngalan nako mo ipatek haron kini mga tawhana maluwas sa maong katalagman. So muna siya maigsoon ang tuang pangutana ato mga atong niagi, kung gitubag sa yano o sa tinaw gyud pagpasabot o sa lain na usab nga panahon sa atong pagkikita tungod kay niabot naman ang oras diin nga sakto nga panahon nga gihatag sa atong panahon. So aduna po may laing mga adlaw ato niya ning ipadayon. Og salamat kay sa labing gamahanan o nalabaw tanan atong gamahanang Ginoo, atong gamahanang manluluwas nga mas papaisos mong agtang. Og salamat usab sa atong amigo sa TID channel si Sir Tide Alquizar. So dalaygon ang alas Ginoo dong himayang itong lang kaniya og moreto og daghang kayong salamat. I love you all. Audio Jungle. What do you wish for your meal?